Pag-ihaw og mga binuhing baboy gidili una sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City kini human nga natala ang sagudsong pagkabatay sa mga binuhing baboy sa maong barangay. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Gikahibulungan karon ni Dodong Asilo, usa sa mga backyard hog racer sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City, ang sunod-sunod nga pagkamatay sa iyang mga binuhing baboy. Sumala niya na halos 2 ka semana na kuno nga nagsunod og kamatay ang iyang mga baboy. Gani, nabalaka siya, ilabi pa na adunay bahad sa African Swine Fever o ASF sa ubang lugar. Kini na ang ikapito nga baktin nga namatay sa baboyan ni Mr. Asilo dinhi sa barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Gawas pa sa 2 ka mga buntis nga mga inayan nga namatay sa milabay semana. Sumala niya, dako na kuno og lugi sa iyang negosyong baboyan tungod sa di mapihong sakit nga miigo sa iyang negosyo. Panghinaot niya karon sa City Veterinary Office nga unta mahatagan og pagtagad ang iyang mga namatay nga mga hayop aron masuta kung ASF bagyod ang miigong sakit sa iyang binuhing baboy. Sa akong paminaw, di isip ni. Kaya wala man siya mga sintomas god. Kung pagsunggo, magputik-puntik, wala man sad. Wala siya, di mo kaon karon, ako siya ilain, pag patay. Tungod niini mas gipahugtan karon sa Barangay Kanituan Council ang regulasyon sa pagbuhi o pagtransport sa mga backyard hogs. Gibawal na sab karon ang pag-ihaw sa mga binuhing baboy sa ilang mga balay o kinahanglang iparehistro sa barangay ang mga binuhing baboy aron ma-monitor kini matag adlaw. Kinahanglan magkuha sila og barangay permit para magkuha og travel pass. Okay. Para nga before or prior nga ilang i-transport dito sa slaughterhouse. Dugam usab kinahanglan walay gi-allowed nato nga swine nga kung walay kung dili gid kompleto ang papel. Sumala sa barangay, sa karon bawal ang pagpasulod sa mga buhing baboy sa ilang barangay nga gikan sa lain lugar. Ugod sab ang ilang monitoring sa backyard hog racers. Gipaabot na sa GMA Regional TV1 Mindanao ang maong problema sa opisina sa City Veterinary Office sa syudad apan wala pa sila'y tubag. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.